uno. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:10 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, Cebu City Mayor Nestor Archival wa pa makadesider kung ipadayon ba o hunungon ang 4-day work week sa kagamahanan sa Dakbayan. Cebu City Police Office nagpadala na augmentation personnel sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa seguridad sa ASEAN Summit sa sunod buwan. Mandawi Public Library bukas na sa naandan nga oras. Samtang 7.5 magnitude nga linog ni tayog sa Northern Japan karong hapon. Mga kata mga headlines. Sugbog Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide, maayong hapon. Kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampos, matod sa ato mga balita news updates. Ano karong Lunes, Abril 20 na, 2026. Kumusta yung kahaponon karon sa mga nagmaneho na, padung sa ilang pagpauli, ato mga private car owners, ato mga taxi drivers, ato mga modern jeep drivers, ug sa uban pa nga nagpaminaw karon sa ato ang radyo atong Sibya ngayong hapon niyon tanan. Sa atong digital platform DYH Permanent Facebook page. Maayong hapon ato mga overseas Filipino workers OFWs nga naka-tune in karon labi na sa Middle East. Maayong adlaw kaninyon tanan. Alita sa mga updates sa ato mga balita ning kahaponon. Alang sa nagsigamot nga ASEAN, Cebu City Police Office nagpadala og augmentation personnel sa Dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa seguridad sa ASEAN Summit sa sunod buwan. Nationwide. Padayon na sa mga libreng medical check-up sa Life Extension Vitamin D3 sa mga clinics ni Ines Minya Boulevard, Cebu City, bayon sa Cebu Gospel Church. Ug ingon man sa Kansaga Consolacion ADM Building. Lunes nga to sa Sabado alas 8 sa buntag nga to sa alas 5 sa kahaponon. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras sila 5:20 sa kahapon ning tungura, atong patalinghugan ni ato ang bisita karong hapon na kabahing sa serbisyo publiko gihapon pagpangalagad sa DYHP mao ang pagpahibaw kaninyo niining maayong balita labi na alang sa dunay mga sakop sa pamilya nga dunay makakakulian labi na katong mga nguho or mga bungi karong mga panahona kung maingon ta nga gastoso kayong operation para niini apa di ay good news nga hatod kanato sa All-Terrain Medical Relief Organization in partnership sa DYHP and IFM at ikauban karon ang presidente sa All-Terrain Medical Relief Organization President, ang presidente gid mismo, Dr. Joey Villarosa nga nakaron live sa atong studio, broadcast center para nining good news nga hatod alang sa katong dunay mga kakulian, kaning mga bungi ug nguho, alang nining good news. Doc Villarosa, mayong hapon, welcome again diri sa RMN, diri sa DYHP, Doc. Mayong hapon, Radyo Man Aida, ug mayong hapon sa tanang tigpaminaw sa DYHP. Yes, no? So, karon samtang ato mga kaigsuunan, uban busy na pag andam alang sa panihapon, at the same time naminaw nato ang libre nga operasyon sa bungi o ganguho, Doc, nga hatod ka nato sa All-Terrain Medical Relief Organization. Ikapila naman ni nga tuig. Actually, murag ika-14 katuig na ni siya nga ongoing project sa atong pagpangopera sa mga bungi ug nguho. So, this time, kano sa man ipahigayon, Doc? Atong ipahigayon kaning activity karong Mayo 3 hangtod Mayo 8, 2026. So ato balikon ha, Mayo 3 ngadto sa Mayo 8, 2026. Asa man dapita, Doc? Ari sa ACE Medical Center, Allied Care Experts nga hospital sa N. Bacalso Avenue. At bang na siya sa USJR nga high school campus. Okay, so ACE Medical Center. Oo. So, Doc, pila man ka patients ang gitarget ninyo nga maserbisyuhan? Atong gitarget nga makaabot og 100 ka pasyente. 100 ka para patients. sa usa ka semana nga pagpangopera. Oo. Kini biyang DYHP madungog ba ani dako nga bahin no sa Visayas, Central Visayas, in particular, Norte or South man, Bohol, Leyte, Siquijor ug sa uban pa no nga mga silingan nga mga probinsya. Ang Tinuod target gina- ages tinuod gyud na Radyo Man Aida mo nang nimbalik gyud mi dinhi sa DYHP kay
last year mi nagsugod og tabang og pagpasibya ninyo. Unya maayo gyud ang resulta naagi mga pasyente sa lagyo nga probinsya nato sa Cebu nga nakatungag gyud para pag-avail aning libreng operasyon sa bungi ug sa nguho. Oo, sa ato pa karo sa man magsugod ang registration ani Doc. Ang pinaka-importante nga ilang buhaton gyud Radyo Man Aida is mo contact aning among secretariat Oho. na ay cell number nga atong isibya. Okay, ato It's 0923 0923 158 158 9035 9035 ug 0928 0928 507 507 7390. 7390. Ato balikon ha. Sa secretariat nga maoy mo dawat Sa pag-register sa pasyente. Yes, ato balikon 0923 158 9035 mo ning gi-flash karon nato sa atong screen no na si Ma'am ka Ma'am Mimi ni. Kamamimi Bagyo. Or 0928 507 7390. Sakto ka na siya. So first Radyo come Man first Aida. serve gihapon Doc. Yes, first come first serve. Oo. So katong gusto nga mo parlista unya mo personal o anhibag ka or maadto sa ACE. Kung maglisod gyud sila og contact ni Ma'am Mimi Bagyo nga atong secretary, kung moadto sila sa ACE Medical Center kinahanglan sa Mayo 3 alas 8 ngadto sa alas 12 sa udto. Tuwa sila dito sa ACE Medical Center para paningwaon nato nga ma-appeal gyud sila gihapon sa atong patigayon nga libreng operasyon. So 8 a.m. to 12 noon. Mao na siya ang screening time. Screening time. Doc, do na ba gi-require nga age ani to qualify or depende sa inyong assessment? At least 6 months old ang 6 pasyente. months old. Oo. Nya ngadto na sa 18 anyos nga dalaga or ulitao. Oo, Doc, unsa may mga objective ninyo din niining mo nga paghimuon nga project? Ang atong objective gyud ani is matabangan nato ning atong mga kaigsuonan nga maglisod og pag-meet up sa gasto sa mga operasyon. Niya atong gusto nga maulian og kanang ang pahiyom ba sa atong mga bata nga nga bungi ang ilang pahiyom nga maulian sa pagkanormal. Doc, pila ka mga doctors ang mo atiman or mohimo sa operasyon? Naatay team of mga 8 plastic surgeons nga gikan sa United States of America nga ang ilang grupo gitawag og Operation Restore Hope. Naapoy 8 ka anesthesiologists gikan sa Australia. Ang grupo ilang gitawag og Smile for Me medical specialist. Sila ang mo tabang og pagpanambal nato karong Mayo 3 ngadto sa Mayo 8, 2026. Oo. So Doc, alang atong dili taga Cebu City, siguro Lapu-Lapu, Liloan, Danau, unsa Ato may gyapon silang dawaton. Oo. Unya, doon na ba ka wala nga mangutana nga unsa ba ka nino ang transportation? Mao nay among gusto nga ipasibya gyud nga ang All-Terrain Medical Relief Organization uban aning ORH ug Smile for Me muhatag og para transportation nga 1,000 pesos para sa mga pasyente nga outside of Cebu City. Outside Cebu City. Oo. Unya 1,000 pud para sa usa ka accompanying sa pasyente. Balik ko, of course, kay naman yun yung usa ka kuyog, no? Either ang parent o ang magibantay na siya. guardian. So total modawat ang usa ka pasyente og 2,000 pesos para sa pamliti. Unya libre na ang pagpuyo sa hospital during sa day sa operasyon hasta ang pagkaon during sa day of admission. Libre po na siya tanan. Oo, sa ato pa makaingon ta nga usa ka dako nga relief, no? Kaayo, Para sa ato dakong mga tabang kaigsuonan, gyud. dakong tabang. Ang pinaka-importante nga di gyud malimtan silang kinabuhi nga ni pahigayon og ingon aning activity ang All-Terrain Medical Relief Organization para pag-restore sa ilang confidence, no, sa ilang paglaom ug uban pa. Unya at the same time naapod ang pamasahe pag-abag-abag labi na kung layo ang ilang gigikanan. Tinuod kay. Oo. Pagkakaroon nga taas kayo ang presyo sa krudo,
na ang pliti pod ni saka pod, so mo nang nagpatigayon ta og tabang para pamliti aning mga pasyente ug mga accompanying. So ato balikon Dok ang imong pag-imbitar no alang sa atong mga listeners karon kuno galing do na sila yung mga higala, anak sa ilang mga higala nga adunay ingon ani no nga problema kato mga bungi or kato mga nguho, unsa imong message para nila Dok? Yeah, akong tabang sa DYHP ang AMRO nangayo gyud og hinabang ni Ma'am Radyoman Aida Tampos nga kadtong mga pasyente nga naay mga kakulian sa bungi ug sa nguho nga naatay higayon karon nga naay libreng operasyon Mayo 3 ngadto sa Mayo 8, 2026 adto sa ACE Medical Center and Bacalso Avenue atbang na siya sa USJR nga high school campus. So ayaw lang mo og hisitar og pag-contacts kang Ma'am Mimi Bagyo sa cellphone number nga among gisibya ganinang mga pila ka minuto gikan karon. So tawaga lang ninyo ni siya kay aron ma-register mo. So kung galing personal or walk-in nga mo adto, ang time is 8 a.m. to 12 noon. sa Oo, Mayo unya. 3. Adto lang sila sa ACE Medical Center. Oo, so may taon lang si Ma'am Mimi, inyo lang ingnon nga katong operation para sa mga bungi ug nguho. Yes, Oo. yes, Ma'am Aida. So atong balikon Dok ang screening pagasugdan karong umaabot Mayo 3, 2026, alas 8 ngadto sa alas 12 sa udto. Ang operasyon gyud sa mga pasyente magdagan og Mayo 4 ngadto sa Mayo 8, 2026. Magsugod og alas 8 sa buntag. Oo, nya karon kay napamanta sa April na pila ka adlaw no sa dili pa magmayo kung dunay mga ugma o sunod ugma nga moadto na pwede nga Pwede makapa-register gyud. na. Oo, pwede gyud. Nga mangita lang ni Ma'am Mimi Bagyo sa 0923-158-9035 ug 0928-507-7390. Okay, Dr. Joey Villarosa ang presidente sa All Terrain Medical Relief Organization. Daghang kayong salamat sa imong paglakip sa DYHP nga partner radio station. Nining lain na usab ninyo nga dakong kalihukan a noble cause para pagtabang po sa ato mga kaigsuunan kansang mga sakop sa pamilya adunay ingon ani nga problema Dok. Daghan sad salamat Radyoman Aida ug sa DYHP sa inyong pagtabang ani nga proyekto. Daghang salamat and God bless. Thank you, Ma'am Aida. Balik ta sa atong panag-uban sa DYHP News Updates human sa mga pahinumdom. Ato oras sa 5:31. Radyo mo, Kahaponon. RMN, DYHP, Public Advisory. Nagkasama big time oil price rollback epektibo og mga adlaw Martes, Abril 21. Ibabaw karon sa mga oil industry nga adunay rollback, gasolina expected rollback 3 pesos at 41 centavos sa matag litro. Sa kerosene 2 pesos matag litro nga rollback. Samtang sa diesel arang-arang 24 pesos og 94 centavos per liter. Mas mga 25 pesos. Sa taon karon. Ato nga kadalanan usab nining adlaw nga Lunes mga kasama, expectedly gumikan kay dunay rollback o mga adlaw, dako-dako nga rollback alang sa diesel. Yawat na lang pod og mga adlaw daghan sad ang magpagas. Labi na sa take effect nining maong bag-o nga oil price decrease, rollback og mga adlaw epektibo Abril 21. At oras sila 5:41 sa kahaponon. Samtang usa ka kusog nga linog ni Igo Northern Japanese Coast matod sa Japan Meteorological Agency diay naghulga kani og tsunami alert. Ang linog nirehistro og magnitude 7.5 nga nahitabo sa kadagatan San Rico sa Northern Japan alas 4:53 sa kahaponon dito sa Japan. Samtang adunay 10 kilometers lang kung 6 miles below sa sea surface. Matod sa Japan NHK Public Television nga ang tsunami
Maabot kito sa 3 meters o baka 10 feet. Gikan sa paggawas ng mao nga advisory mga kasama. At oras sila 5:42 sa kahaponon. Samtang ipamahayag karon ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adio nga target sa House Committee on Justice nga tapuson sa Abril 29 ang impeachment hearings batok ang Vice Presidente Sara Duterte. Samtang si Presidente Bongbong Marcos ipasidaan karon sa mga oil companies nga ipatuman nga wagi paglangay og aberiya ang rollback sa presyo sa mga produktong petrolyo epektibo og mga adlaw sa bag-o nga price adjustment. Samtang ang FPJ Bayanihan Party List pinagi sa representante nini nga si Brian Poe na nawagan kang Presidente Bongbong Marcos Jr. nga i-certify isip urgent ang balaod nun nga Biofuels Act o Waste to Energy Act. Samtang gihangyo karon sa Department of Energy kon DOE ngadto sa mga kompanya sa lana nga ipatuman ang oil price rollback nga gianunsyo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Mato ni Energy Secretary Sharon Garin nga dili dapat kuwang o itagi-tagi ang pagpatuman sa maong rollback. Dugang pa ni Garin nga klaro ang direktiba sa Presidente nga ipatuman ang maong inisyatiba nga husto, tukma o guway paglangan. At oras sila 5:43 sa kahaponan mga kasama. O niya, mayong pagpaminaw, mayong hapon. O diya sa Agsungot sa Cebu City, mga Upland Barangays, mayong hapon niyong tanan. O ingon man diya sa Pilar Camotes. O niya, shout out nila ni Paulino Paling Borja, Prensi Borja, diya sa Muabog Pilar Camotes. Kunya mayong hapon pag-shout out Poland workers watching here si Eva Laberni Jr. Kunya lalagay na mayong hapon pag-greet lang ko nanay Mahing, Tatay Diling, Mama Alma og Papa Biting og si Manang Dina og Dodong Lito, Dodong John Del og si Nanay Deming og ni Dia diha sa Santander to Dela Camotes Island. Kunya si Rakesta Vlogs. Aha, okay kayo. Mayong hapon. Okay kayo sa pagpaminaw sa DYHP. Nya Lailani Tuwazon mayong hapon kas mga watching here sa Kambinokot. Kumusta mo diha? Nya paki-greet diri sa Inabanga Bohol. Si Hil Sensha Kadiskarte greet Mama Tomasa Papa Abiot og Ite Selmar sa Fatima Inabanga Bohol. Nya paki-greet kas mga ida na Eri Boyles og Vanessa Peralta Buslon Amarivan, Nicolette Boyles og Ola Boyles, Minik Boyles. Salamat og maayong hapon di sa Ubay Bohol. May magkaminaw si Marivic Marinas, maayong hapon og shout out kaninyong tanan. Na belated birthday nga to ni Telma Carillo from Isabel Leyte. Kanin ni Winnie Martin. Oo di ay happy birthday Ma'am Telma Carillo. Maayong hapon og belated happy birthday gikana sa imuhang pamilya. O Ferolino family. DYHP, una sa lahat. Traffic Update. Ato karon nga subayon itong kadalanan ng adang Lunes kasama Josephos Quijano, JQ sa latest. DYHP, RMN, Report. Yes, alam mo sa Radyo Manahida, no? Sa itong pagabida, doon sa gawas kabahin na itong mag-ora sa medyo rasal magkaroon, no? Busy kayo magkadaan, alam mo sa may Iscario Habig, pero sa may Iscario Extension, sa dato sa gihapit sa mga gasoline station rin, una doon sa may Doldoras ng Sibianan, mingaw-mingaw man ka sa mga Radyo Manahida, samtang ni ako nagapit sa may like gasoline station there is may Iscario Gapon nato ni pangutano ng mga pumper kung mukha ka niya doon o ka mo ugma mo doon mo i-rollback kung sa train sa petrol o katong gikuan sa kuan mo to yung i-rollback na presyo
Okay, no. Kurang hindi mag-akong signal eh. Okay. Di kisagarak man. Magawas ko ikaw sa radyo. No? Di pa kayo nagkaka sa mga radyo na ida, no? Ang mga nagpatubil karon, simple ugma, ay doon na may rollback. No? Unya, ato lang sa taon. Pila may latest diha karon sa May Petron or sa Shell nag-atbang mas siguro na diha pila may latest diha karon ka sa man JQ. Ang diri sa May Petron ang ilang unleaded 87 87 gyapon sa mga radyo na ida. Ang premium ang special kini pulang nga gasolina 88 no kini XCS kasama mga radyo na ida 88 ra untok ang presyo ani unyang ilang diesel 115 no ang kuanyang turbo diesel 118. Sa ato pa ko mo rollback ugma og 20 kapin igo nga naa sa mga 90 or 80 kapin or 90 no? Yeah. Mukha ni mo minus na ni mo kung 20 mo 9 na ni kape. Ibutan talag 24. 115 minus 24. 91. Dala. Dili makakukutan ko guys sa mat asa ka sa maris. Ikaw ay Brad sa mat, dali ra kay mo kan, no? Pilang prakon? Kung 115 unya 24 ang rollback sa diesel, so 91. 91 pesos. Kana. At least dako sa gibahang. Dadako sa kibang no nya malipay-lipay na itong mga rider ani mga motorista no nga magpatubil ani kay na may nindot nga balita sa ugma no rollback musos ang presyo sa gasolina pero to so no ang petrol ni unyang diri sa may Caltex medyo hawan-hawasan ka sa mga Junaida posible karon tali adlaw di sa magpatubil ugma tali mao gyud ugma matos taon ugma kung ubay-ubay magpatubil no aron na suta sa dato ubang mga gas station nga ni tuman rollback sa ilang mga produktong petrolyo sa pag-aradyo ba na aida no so far pa ni sitwasyon diri karong mga orasa medyo dili pa kayo tanto nagpatubil no sila mga motor mga sakyanan karong mga orasa sa kapunon sometimes sa nata sa trapiko dawas ni sa Escario doon sa mga porsyon di habig sa may Bantal area no sa Bantal Road nga grabe sa gawad sa dagat sa mga sakyanan padong sa may Foodland o GS Fortuna ang diri habig sa may El Bacalso na mga itukot karon diri sa may Rodriguez o El Bacalso Pedro Rosario padong sa may flyover Mambling ingon man kining daan padong sa SMC side nakasilado sa likod sa dagat sa mga sakyan karong kabagarasa sa kahaponon. Kung sa mga sa traffic update ng Radyo Man, yung sa mga DYHP Tatag RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:49 sa kapunon mga kasama tig-init na pod, bakasyon ready na ba ang tanan? Dagan kayong pwedeng buhaton og adtuon karon pero sayang ang mga plano kung maigo ka og bughat nga naay kauban nga pamaol, sakit sa ulo o gilanat. Pero dili man nato makontrol ang init sa panahon na atay diskarte sa bughat og sa ubang gadungan-dungan nga sakit. May diskarte Rexidol Forte kaya banatan di lang ang bughat bisan pag naa kay kauban nga pamaol, sakit sa ulo o gilanat. Mas masasbanat sa opat faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Mao nang karong tag-init makakadiskarte sigurado karon nga anay diskarte sa lain-laing sakit nga pwedeng mo atake. May diskarte Rexidol Forte. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DYHP. Una sa lahat. Weather update. Ato sa taon karon ang pagbabana sa kahimtang sa panahon labi na sa mosunod 24 oras. Weather specialist Patrick Climaco sa Pag-asa Mactan. Sir Patrick, maayong hapon. Hello ma'am. Yes ma'am, may hapon sa ginatawag sa itong mga suking tigpaminaw. Ugman niya itong pinaka-latest weather update para sa itong kahimtang sa itong panahon karong lawa. Sunod adlaw ang easterlies naka-affectar diri sa may southern Luzon, Visayas and sa Mindanao. Atong ginabantayan nga si Typhoon Sinlaku Kailay na kami siya wala na ni siya epekto o ganun kaan sa ato and para masad sa atong physical potential na tayo makita nga possible nga LPA para musunod nga si Manapod and para masad sa atong weather condition din sa Central Visayas kaya makasad natin tawag partly cloudy to cloudy nga kalangitan ay nabanan na aning isolated rain showers or thunderstorms tungod ni aning easterlies. Og tungod ni aning posibilidad makasinati og flash floods or landslides sila na nasa kusog nga mga thunderstorms. And para sa tong hangin o kadagatan dinhi sa Kabisayaan, dinhi sa Central Visayas kaya makasinati tawag kasarangan nga paghuro sa hangin
gikan sa may amihan ng sidlakan ngadto sa sidlakan ug ang atong kadagatan kay kasalahan pod ang atong mga pagbalod. Atong kadagatan kay mohunas nga alas 7:31 sa hapon ayon mo taog naman sad niyon yung 1:57 sa kadlawon. Atong temperatura is nasa 24 to 32 degrees centigrado. And para naman sa totong haring adlaw kini siya kay mo talop unyang alas 5:55 sa hapon and mo silang naman sa unyang alas 5 ugmang alas 5:31 sa buntag. And Philippine Standard Time is alas 5:51 sa hapon. Diha lang taputo bikan di sa DST Pag-asa Mactan. Patrick Lima ko ug maayong hapon ka akong tanan. Ang hapon nga salamat Sir Patrick. Weather Specialist Patrick Lima ko sa Pag-asa Mactan. DYHP. Una sa lahat. Weather update. Oras sa 5:52 sa kahaponan mga kasama samtang dugang pang balita. Natapos na sa Bureau of Customs kon BOC ang paghatod sa tanang 732 ka mga abandonadong balikbayan boxes nga ubos sa jurisdiction sa Port of Davao. Kinasubay sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaabag ang Finance Department para masiguro nga makaabot gyud sa pamilya ang mga nadilatar nga balikbayan boxes sa mga overseas Filipino workers kon OFWs. Si Customs Commissioner Ariel Nepomuceno ibisita usab sa pamilya sa mga OFWs aron saksihan ang pagdawat niini sa mga balikbayan boxes. Mato ni Nepomuceno ang ayan napadayon ang pagpahugot sa mga ahensya ang paligon sa tinguha nga moabot sa insaktong panahon ug walay mga pagkalangay og dilatar ang mga balikbayan boxes sa mga OFWs nga tuyong ipadala ngadto sa ilang mga pamilya dinhi sa Pilipinas. Ato oras sa 5:53 sa kahaponon gikumpirmar sa Iran ang giingong pagpangatake o pagsakmit sa militar sa Estados Unidos ngadto sa usa ka Iranian vessel sa Sea of Oman. Matod sa Hazrat Katamay Anabiya Military Headquarters gipabutan sa Amerika ang ilang commercial ship o giguba ang navigation system niini suwa pa saki sa mga tropa sa Amerika. Konsidera kini sa Iran nga kalapasan sa ceasefire ug maritime piracy. Inungdan nga ni pasidaan kini nga manimaw sa ilang armed forces batok sa nahimong lakang sa US sa dili madugay. Sa initial nga report sa US Central Command kon CENTCOM nakadayon kini sa pipila ka bases nga gipasidan-an ang barko sud sa 6 ka oras apan wa kini musunod sa ilang mando. Tungod diini gitirahan sa US destroyer ang engine room sa Iranian vessel aron mohunong sa paglihok niini sa wala pa gisung sa US Marine. Sa 5:55 na sa kahaponon. Samtang nanawagan karon ang Department of Energy kon DOE sa publiko nga moapil og makigiusa sa inisyatiba nga tinguhang magdaginot sa kuryente o ang gitawag nga 1 oras natin sa efficiency or ONE. Himo nang maong kalihukan sugod alas 8 hangtod sa alas 9 sa gabi ug makigalayon ang ahensya sa lain-laing sektor sa katilingban nga magdungan paghimo sa maong katuyuan. Kini naglakip sa pagpaong sa suga nga wa kinahanglan nga pasigaon o mga appliances nga wala gamitan. Atong oras sa 5:56 sa kahaponon, mas niubos karong adlaw ang Air Quality Index sa Talisay City Station nga na-monitor sa Environment and Management Bureau 7 nga gikan sa 199 kagahapon ngadto na sa 177 sa alas 8 kaganinang buntag Abril 20. Apan matod sa EMB bisan ko nilambo og diutay ang AQI apan nagpabilin kining critical karong adlaw og gi-classify gihapon karon sa kalidad nga hangin sa pipila ka lugar sa Metro Cebu nga very unhealthy.
healthy. Samtang ang AQI sa Toledo City Station naa sa good nga level, dugang sa EMB7 kabisan sa uga pa ubos ang AQI palang kasamtangan nga fine particulate matter nga 2.5 kabilin nga maghatag og risgo sa panglawas sa mga tao. Ang EMB7 padayon karon nitambag sa pagprotektar sa panglawas. Pinagi sa pagpundo sa balay, dili magawas-gawas kun dili lang yun di kinahanglan. Dili importante ang paggawas. Magsulob og face mask. Ilabi na ang N95 or KN95. Di kayan una karon ang mga outdoor activities. Samtang EMB padayon nagmonitor sa sitwasyon sa kalidad sa hangin diri sa Metro Cebu. Ato oras, 3 minutos, hindi pa mag-alas 6 ang kagabihion mga kasama. Iglesia Ariel Villaver mayang hapon kasamang Aida pakigreet lang ko Noy Kading Aguilar sa Bunga Toledo og SB Mel Sanchez sa Purok Maria Clara Lamak Pinambungahan Cebu na minaw karong orasa daghang kayong salamat. Shout out from Asturias si Arias Harini yes og si Krami Barcenas pa shout out kasamang Aida Mark Hill Armenion og sa iyang anak nga si Maureen Armenion og sa iyang asawa Jen Miao sa Camotes Island. Awi ubay gitag listeners karon na nagpaminaw di sa DYHP ang hapon ninyong tanan. Ato oras alas 5:58 na sa kahapon ng samtang atong balikon ha. Alang sa bago lang naka-tune in karon sa ilahang mga radyo, kamong gipahibaw alang sa lain na usab nga aktibidad nga gilusan sa All-Terrain Medical Relief Organization, mga kasama ang pagpahigayon sa libreng operasyon sa mga bungi o nguho. Mayo 3 ngato sa Mayo 8. Mayo 3 magsugod ang screening apan karon pa lang ugma pa lang hangtod na sa Mayo 3. Pwede na dawaton ang inyohang mga tawag, inyohang pagpa-register, inyong mga inquiries adto lang sa ACE Medical Center mga kasama diya sa N. Bacalso Avenue. Screening Mayo 3, ang operasyon Mayo 4 ngadto sa Mayo 8, ang magsugod alas 8 sa buntag unya ang screening 8 a.m. to 12 noon. Pangitaon lang si Ma'am Mimi Bagyo sa numero 0923-158-9035 or 0928-507-7390. Unya lang sa outside of Cebu City, katong dili taga Cebu City na ay ihatag isip transportation na 1,000 pesos alang sa mo undergo sa operasyon o sa kuyog niini another 1,000 pesos. No outside Cebu City ni. Unya ang accommodation diya sa ospital, libre ra sa mga kasama. Kay musla ni nato no kini gipahigayon nga sa All-Terrain Medical Relief Organization kun Amro Ace sa Medical Center Cebu uban sa pag-abag sa Operation Restore Hope, USA Smile for ME. Mapahig or Smile for Me. No sa ipahigayon nga libreng operasyon sa mga bungi ug nguho in partnership sa DYHP ug IFM mga kasama. Kini nga pag-announce nato diri usa ka pamaagi usab sa lain na usab nga serbisyo publiko sa DYHP. Diin gitahasan ang atong sibyaanan isip planog nga istasyon nga makaabot diha sa inyo mga nataran mismo. Diha sa inyong mga panimalay, labi na kun doon na mo'y mga variante, mga mahal sa kinabuhi, mga kaila, no? 6 months up to 18 years old. Matoy pamahayag ni Dr. Joey Villarosa, ang presidente sa All-Terrain Medical Relief Organization mga kasama. Ato oras sa 5:59 sa kahapon mga kasama. Karong panahon na importante kayo ang protection kontra sa mga sakit nga dala sa lamok nga Aedes aegypti sa dengue. Mao nga niya na EXL All-in-One Skincare Oil aron ubanan og tabangan ta batok sa makamatay nga dengue. Ang
Ang EXL All-in-One Skincare Oil, di lang kini basta skincare, massage oil. Kinama kini sa puro nga lemongrass essential oil, mga halamang gamot nga may natural and repellent property, tabi nga proteksyon alang sa paak sa lamok. Sa natural nga ingredients niini makasuguro ka luwas, epektibo proteksyon alang sa tibok pamilya. EXL All-in-One Skincare Oil, so wari good ninyo ang paghaplas mga kasamang paggamit niini. Adunay calming effect, labi na kung ikaw gusto ka nga kalmado sa imuhang pag-ingon nga pagkatulog, hinanok dayon ka, at the same time makapanalipod batok sa dengue, batok sa paak sa lamok. EXL All-in-One Skincare Oil available na sa mabutika dool kaninyo. Ma-order sab sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Samtang sa itong pagpangape mga kasama atong piliyon ng kape nga makasigurado ta nga naghatag ka natog energy kanunay. Sa affordable ka nga presyo, maghatag sa brain health, immune function, ug blood sugar control. EXL Coffee Mix 17-in-1. Gumikan kay Coffee Mix 17-in-1 man, ilugyo matagamtaman ang lasa ni ini. Native purple corn, arabica, spirulina, ginger, turmeric, anoderma, mangosteen, malunggay, canela, bayabas o rose hip. Ilang kini basta nga kape. Gumikan kay naanatanan 17-in-1 vegan o gluten-free mo ang recommended kaayo sa mga healthy coffee lovers. Sa mga orasa sa dili pa manihapon, EXL Coffee Mix 17-in-1. Mapalit na sa mga botika doon sa inyong mga lugar, Alfar Pharmacy, sa Liluan Pharmacy, Evercare Pharmacy, 360 Pharmacy. Ma-order sub sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, add to cart lang na ang inyong i-type diha, EXL Coffee Mix 17-in-1. Si Randy Santisas nga nagpaminausab karon sa DYHB, si Michael Hinilo. May hapon ka sa mga Aida, pag-shoutout barangay Sambangon, Pinamungahan, og sa Hinilo family, og sa Iwayan family. Yes, dihin kayong salamat. Maayong hapon, Eduardo Asombrado ka sa mga Aida, pag-greet kagawad Ramil, Michael, og Reggie ka ni Dodo Asombrado sa Tinangnan sa Tubigon, Bohol. Unya maing hapon kasi mga Aida Kyle, Juan Jean o Laran Sanchez maing hapon sad. Ngayong gabi sa April Carmen Cebu, Porok Talisay, Lenwen o Lanobe. Ngayong hapon or may gabi na diya Lenwen o Lanobe. Ato oras na pupos na sad, karabuyag karong adlaw sa atong Complaint and Action Center o may ubay tag ipatalinghugan diri sa DYHP via off-air. Natay mga pang asikaso nga mga problema nga atong gi-endorse sa nagkadaiyang mga government agency kauban nga mga ahensya aron mahatagan po sila mga pagtagad. Dili sa Complaint and Action Center mga kasama karong adlaw lumikan kay Lunes apan ang atong mga panawagan ato usab nga na-resolve within karong adlaw mga kasama og daghang kay salamat as usual sa makanunayon nga pagpaminaw diri sa atong tulumanon. Mga panawagan man nato nga ma-on air man apan ma-off air, rest assured kining tanan atong gihatagag pagtaga diri sa DYHP. Ato partner sa Master Control kasama Nestor Homicilio, DYHP Digital, kasama ang Nemel James Quinones, Gerald Albio Transmitter Site, Chef Tech, Robel Boyser, Alan Taladoa, Oliver Ates. Kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampos. Salamat sa iyong pagpaminaw. Mga asoy ni Kuya Guliat, musunod na.